Padayon lang. Maradyaw na adlaw o maayong adlaw sa tanan. Aniya napunta sa atong bag-ong panaghisgutan mahitungod sa pagpadayon lang. Kini ang inyong host, Hurley. Salamat sa pagpamati diri sa Maradyaw Karadyaw Podcast. Pangutana, ana ba ka sa kasubo? Wala ka nag-inusara. Daghan pud baya mga tawo nga anaa sa kasubo. Pwede nasubo tungod sa problema sa pamilya, gibiyaan ba sa uyab or kaha mga nautod nga relasyon, mibagsak sa eskwela, nawad-an og trabaho, dakog utang, may sakit sa pamilya, walay amigo ug amiga, layo ang pamilya ug uban pang klase sa mga kasubo sa kinabuhi. Sa nagkalain-laing kasubo, mas maayo himuon nato ang mga steps nga makatabang para masulbad ni nga mga problema. Dili man siguro directly masulbad, but matagaan siya og positibo nga mga pamaagi aron ang nga dili pud ta nga magstay o magpabilin sa pagkasubo o masubaanon. Ang kasubo man good, isa siya sa mga emosyon sa tao. Natural nga part siya sa kinabuhi, kay matud pa dili man sa tanan adlaw okay ka or malipayon ta. Sa kinabuhi, naagyoy gitawag nga ups and downs, positive o negative vibes, happy o sad moments. Siguro, ang uban sa inyo may mga measures na para ma-lessen or mugamay ang balatian bahin sa particular nga pagkasubo. Una, pwede man nato himuon ang ginatawag nga breathing exercise. Practice lang ta og inhale og exhale para ma-release ang mga tension sa lawas, labi na sa emosyon na may pagkasubo. Ikaduha, mag-meditate. Ubanan sa pag-ampo sa Ginoo or kung asa man ta nagahugot sa atong mga pagtuo. Pwede ni apilan og mga music nga manindot pamatian, kalmado, relaxing, o makadala sa imo sa pagpahuway sa mga problema. Ikatulo, kung makatabang ang ginatawag nga journal writing or pagsulat sa bisan unsa nga gusto nimo isulat para makapautwa ka sa imong gibati, himuon nimo ni. Himuon nimo ni nga outlet para di naka madugangan sa imong pagbati or gibati. Ang ikaupat, maghanap ka og alternatibo nga mga pamaagi or ways para ma-divert or malayo nimo ang imo atensyon sa problema. Pwede ka mo hanap og bag-ong lingaw like sports, exercise, like as simple as walking, jogging, o kaha mag-yoga. Bisan gani ka ng dancing o singing, makatabang pod. Ang pagkaon sa masustansya, okay pod siya. Bisan gani sa pagkaon sa imong ginatawag na comfort food, himuon na nimo. Makapagana man gud ni sa imong gibati. Ang nutrition, dako gud siya nga tabang umiagi ka sa pagkasubo, disappointment or depression. So hanap lang kita og maayong mga ways or alternative ways para masolusyonan ang unsa man nga pagkasubo nga atong gibati. Ug ang ikalima, ug ang ulihi is mobalik ta sa problema para tutukan daw nato og maayo. Sugdi daw sa pangutana, ngano man oy, unsa may akong nabuhat nga mali sa sitwasyon. Unya ayaw pud kalimti kung may tawo nga involved sa problema, tan-awa pud kung unsay iyang naambag nganong miabot sa ingani or ingana nga sitwasyon. Ayaw og ibasol ang tanan sa imoa. Maghatag gyud ka og parte sa involved sa problema. Mapapamilya man, problema sa gugma, sa eskwela, trabaho, mga katrabaho, amigo or amiga, huna-huna agyud nga it takes two to tango. O ayaw palabii og baso lang imong self to the point nga mag-self-pity ka, self-blame, o kaha self-harm, kay dili ni siya maayo. Ang ikalimang puntos, mentras nagabalik ka sa imong problema, tuuhi pod nga malampasan nimo.
Unya sa pagbalik nimo sa problema, tan-awa daw utro ang imong goals. Basin tamaan ra pod ka dako nga dili nimo kaya maabot ang imong goals. Mao nga ma-stress ka, mao nga masubo ka. So pwede man nga mag-set ra ka og lesser, smaller, or even fewer goals. Sugdi daw sa gamay, basta hinay-hinay, unya kanunay. Isipa nga ang problema o pagkasubo ay parte ni sa atong kinabuhi. May kwarta o wala, padayon, panginabuhi para makakwarta. Padayon lang. Problema sa pamilya, ginikanan, anak, paryente o uban pa, ayaw og suko. Padayon lang. Gaatubang ka sa kawalan, nga halos wala na'y masangpitan, wala na'y tawo nga motabang, moatiman, hatag sa imo og bili, as if wala na gyud ka ga-exist. Ayaw lang og give up. Padayon lang gihapon. Sa dihang gikapoy na ka sa pag-eskwela, paghanap og trabaho, pagsulbad sa tanang problema, ayaw lang kalimot, isalig sa Ginoo, salig pud sa imong talento, ug salig nga may mga tawo nga nagmahal sa imo. Padayon lang. Ang pagpadayon sa adlaw-adlaw, sinyalis sa imong maayong pagtan-aw sa umaabot. Maayong pangisip sa bisan unsa mang unos sa kinabuhi. Labi na sa pagpadayon sa panginabuhi o paghatag og dugang usog sa atong kabuhi, na kinahanglan gyud ta mabuhi para mopadayon lang gihapon. Hinaot nga positibo lang ta gihapon. Maura to ang ako mapaambit, ayaw kalimot sa paghapit sa Maradyaw Karadyaw Hurley's Podcasts para sa sunod pang episodes. Padayon lang ta sa pag-subscribe, follow ug like. Salamat Karadyaw, daghang salamat. Remember, padayon lang.